Pasto. Ano sa ito yung mga pasto? Ginny Gambuta Limbag. Gini, Gambuta. Okay. Ay sa mga igsoon ha, mga taga Cebu. Dahinim pa. Agi maniho pa sa atong teknisyan. Goods. Okay. Kay live ta karon. Giulat nang natong sinya sa radio program. Kay gamay lang gid pagantos ha kay giwalatan nato ang sinya sa atong technician. Yan na. Gikan sa tungatuang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Miso Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasidya sa katuyuan nga mobalita, moalagat ug mulingaw. Ang Miso Radio adunay gikuskon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kini nga programa binayran kung unsa ang mga pulong, tupiko o isgutanan nini nga ilang ipagawa sa kahanginan. Walay labot kini nga istasyon o ang tigdumala nini. Daghang salamat. Higala og mga igsoon mayo nga gabi kaniyong tanan. Aniyan usab si Pastor Ginny Limbag magig-uban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna aron na tanan tawo masayon sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong gabi kanyong tanan, mayong gabi mga taga-Tugulwanon, mayong gabi sa atong Honorable Mayor Attorney Nadja Imano Elepe, mayong gabi kanimo dia Mayor, og ingong musab mayong gabi sa atong mga amigo kayo nga naa sa kausa sa Sangguniang Bayan sa lungsod sa Taguluan, pinanguluhan sa atong Vice Mayor Honorable Vice Mayor Robinson Sabio, mayong gabi. Mayong gabi usab higala kumigsoon sa atong Congressman Bambi Imano. Mayong gabi kanimo diha kong, no? So mayong gabi taga Miss Or. Miss Or mayong gabi. Tanan nga maabot ni atong signal nga namati sa 87.5 FM sa Miss Or. Mayong gabi kaninyong tanan mga ka-Miss Or, no? Salamat sa Dios o gadalay gyud ang Ginoo, no? Kamo nga naa sa Miss Or, comments lang mo. Unya, comments kamo naa sa live, comments kamo sa Ginny Gambuta Limbag. Aron ma-shout out na to, mayong gabi kaniyong tanan, mayong gabi usab sa atong igsuon nga kanunay nga paminawan. No? Si Sister Pili Pusas. Mayong gabi kanimo diha igsuon uban sa imong family circle. Sa Pusas family, mayong gabi kaninyo diha igsuon diha sa Ginoo, mayong gabi, no? Mayong gabi usab sa atong Tima Pastor. Higala kaming igsuon sa Chairman Pastor Dan Erlina og sa Vice Chairman ang gwapo nga batanon nga Vice Chairman Pastor Buboy Lapure. Okay? Tanan nga mga pastor sa Tima Pastor, mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi usab sa Brothers Club, sa Radio Club, no? Nga din
membro kita ni ining Bible Club, ang Brothers Club Incorporated, the strong brotherhood through the Word of God. May gabi sa atong presidente nga nagdala sa kulsayan, sa biblical kulsayan, Brother Timothy. May gabi kanyang tanan, mga ka-brothers, may gabi mga igsoon, no? Ang mga membro sa atong club, ang Bible Club, ang Brothers Club Incorporated, the strong brotherhood through the Word of God. Mao kini ang only Christian radio station in Northern Mindanao, DX9 Bible Minister Worshipper. Okay, galaw megson may gabi usab sa atong mga igsoon diha sa higala ko megson sa Bukidnon. Tanan nga namatin sa Bukidnon. Mayong gabi kanyang tanan dinhi sa atong Facebook Live. Mayong gabi, may gabi kanyang tanan labi na gyud sa atong gitawag siya og NGT family. Mga pastor and workers, mga womisol laymen og uban pa. Basta sakop sa NGT mayong gabi, may gabi kanyang tanan uban sa ato nga madasigon og malipayon nga nagapangalagad sa Ginoo ang chairman sa North Gospel Team, Pastor John Amor. Mayong gabi kanimo diha, Pastor. Mayong gabi ingon pa, amen. Mayong gabi kang Brother Malakay. No? Kung di ko masayop, murag asa kay to imo Brother Malakay sa Carmen ba, Cagayan de Oro City. Ang akong kauban sa Bible Club, ang Brothers Club Incorporated. Mayong gabi, Brad Malakay, uban sab sa imong kapikas kinabuhi og tanan nga naa sa imong family circle. Mayong gabi kanyong tanan. Mayong gabi usab kang Preachery sa Bilina. Uban kang Ma'am Nining. Mayong gabi usab kang Preacher Jerome Sidinio. Mayong gabi kanyong tanan diha. Mayong gabi usab sa atong igsoon diha sa quiet nga kanunay nga gapamati usahay maliit, pero ingon niya mag-reply lang tungod sa kabisi kay naa sa pagtrabaho karon, no? So muna igala og mga igsoon, Sister Maris. May gabi ka ni Sister Maris diri sa ato sa nasod sa Pilipinas ug mayong hapon diha sa nasod sa Kuwait. May hapon kaniyong tanan, no? Busa igala og igsoon, salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kagabhion. Mayong gabi usab kang Dr. Reverend Pastor Edwin Vicar, ang atong professor sa atong seminary sa Bukidnon Fundamental Baptist Seminary. May gabi kanimo desert. Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. May gabi sa Iran Store. May gabi kaniyong tanan diha mga igsoon, no? Salamat sa Dios ug ang Ginoo gyud padayon magpanalangin ka natong tanan ug kaninyong tanan. May gabi usab kang Ma'am Ellen. Siya ang nagdala sa pagpursa sa gitawag sa igala kumigsoon sa Living Hope Fundamental Baptist sa PCH to San Miguel, Manolo Portich, Bukidnon. PCH to Living Hope Fundamental Baptist family. Diya sa PCH to may gabi kanyong tanan. Ang nagdala sa pagpursa si Ma'am Ellen. May gabi usab sa Living Hope Fundamental Baptist Mission Work diri sa Paulas Hotel. Mayong gabi kanyong tanan, nagdalaga po sa pagpursa si Ma'am Ellen, no? Mayong gabi sa mga Gunos family, Cabrillos family, Muniez family, Naibis family, ug ingumsab Iran's family, og ila ni Brad Tata Alsunado. Mayong gabi kaninyong tanan, mga higala komisyon sa Alsunados family. Mayong gabi kaninyong tanan. Higala og mga igsoon ini nga gitawag siya kagabhion, mamalandong kita sa pulong sa Dios. Higala og mga igsoon diya sa Habakkuk chapter 3 verse 2 og ingon mo sa Romans chapter 1 verse 18. Otro na ko, Habakkuk chapter 3 verse 2 and Romans chapter 1 verse 18. Ingon sa pulong sa Dios, sigala og mga igsoon, kaya anhin na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. May gabi detod sa akong bugtong anak, Jen Epretz,
Nak may gabi uban sa iyang kapikas kinabuhi. Inday maripi pait limbag na karon. Og sa iyang mga kabataan, Jillian, Princess, Kuya Jillian, Kuya Princess, og ingon mo sa Manghod Pipins. May gabi ninyo mga kabataan, no? Salamat sa Ginoo, dalay Ginoo ga dai may gabi. May gabi mi, no? Ako nagkang greetings. Sigala og mga ison. Salamat kay Nanas Pastor, no? May gabi Pastor Noy. Watching, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, no? So mga Gunos family, la Sister Angie Cabrillo sa dalaga pa Guno na karon. So salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Ingon pa shout out ma'am Nining Limbag. Mayong gabi dia, Ma'am Ning, uban kang Pastor Noy. Og giumsab sa inyong bungas pangmilalay nga si Jumjum ug si Daphne. May gabi, Ma'am Ellen. Ingon niya, good morning. Good evening, Pastor Limbag. Salamat. Greetings ta nakaganina. Og once again, good evening, Ma'am Ellen. Salamat sa Ginoo. Dalay gyud ang Ginoo. Karon igala ko migson. Ready na Habakuk chapter 3 verse 2 and Romans chapter 1 verse 18. Ingon sa pulong sa Dios sa in English nga pagka-translate, O Lord, I have heard thy speech, and I was afraid. O Lord, revive thy works in the midst of the years. In the midst of the years, make known in wrath, remember mercy. Okay, din sa Romans chapter 1 verse 8, for the wrath of God is revealed from heaven against all godliness and unrighteousness of men who hold the truth in righteousness. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, mag-pray sa ta. Dalaygon og labing gamhanan na mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga din sa magkausapa. Magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga lipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasay nga kaalam kabatit sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitagluna sa kaniukan sa matagusan namo kasing-kasing. Ug bisan mo sab Ginoo ang imong mga kanakan na mati karon. Bisan man sa radio Miss Or 87.5 FM o gingumusab sa Facebook Live nga Ginny Gambuta Limbag. Ginoo ikaw padayon nga magpanalangin. Ug bisan man sa imong pulong nga mulanog karon, panalangin kini Ginoo. Aron nga sa amo ni madunggan, magtulod kini kanamo nga more kaming magbalipayon, magbadasigon sa pagpangalaga ni kanimo Ginoo. Aron imong pulong nga amo madunggan dili mimong sayang mo balik sa imong presensya. Ginoo sa amo pagpadayon karon kun daw galing adunay nagaanto sa problema sulod sa kinabuhi, ikaw magatangtang ni Ginoo. Kadaw galing adunay nagaanto usab sa mga balatian, ikaw magahikap sa imong gamhanan kamot sahid sa nang lawas sa adunay balatian ug palihog ayuha pinagi sa imong gawon pre sa imong tabang. Ipamulong mo lang sa imong trono nga mamaayo diha mamaayo ingunana ikaw kagamhanan ug ingunana usab ang among pagtuo ni kanimo Ginoo. O sa pagpadayon namo sa pagtuon sa imong pulong, ikaw magapanalangin sa imong pulong nga mulanog karon. Gitugyan ug yampo og gihangyo ug pasalamatan tanan diha lamang kanimo Ginoo pinaglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala og mga igsoon, niini nga kagabhion, gahisgot sa pulong sa Dios kita nga matud pa sa Binisaya nga pagka-translate Habakuk chapter 3 verse 2, O Hiyuba, nabati ko ang balita mahitungod kanimo. Og ako nahadlok, O Hiyuba, buhia ang imong buhat sa taliwala sa katuigan. Sa taliwala sa katuigan, ipahibalo kini. Sa kayugot, dumdumi ang kaluoy. Higala ko migson, nga matod pa sa English, in wrath, remember mercy.
Og matud usab dinhi sa gitawag sa higala kumigsoon, Romans chapter 1 verse 18. Kaya ato namang binisaya ang ato namang gitawag siya gibasa sa English kaganina basahon usab nato sa gitawag siya og binisaya. Roma kapitulo 1 bersikulo 18 nga nag-ingon, kay gikan sa langit gipadayag ang kayugot sa Dios batok sa tanan pagkadili Diosnon og pagkadili matarong sa mga tao nga mibabag sa kamatuuran pinaagi sa ilahang pagkadili matarong. Higala og mga igsoon, sa ato ni madunggan hinaot nga diin atong mausap ang naa sa atong unang-una. Kay usahay maingon kita nga diin gugma bitaw ang Dios. Yes, gugma lagi siya. Pero ang Dios higala kumigsoon ka mausap siyang masuko. Nga kung atong tan-awon dinhi nga ingon ni propeta Habakuk, nabati ko o Hiuba ang balita may tungod kanimo. Og nahadlok ako o Hiuba og buhia ang imong mga buhat taliwala sa katuigan. Og taliwala sa katuigan ipahibalo kini. Sa kayugot dumdumi ang kaluoy. Og matud pa usab bigala kumigsoon sa Roma, ngingon ni Apostol Pablo nga ang gitawag siya higala ko og mga igsoon ang kayugot sa Dios gipadayag ang kayugot sa Dios kay gikan sa langit gipadayag ang kayugot sa Dios batok sa tanang mga tao nga dili Diosnon ug batok sa dili pagkamatarong sa mga tao nga nagbabag sa kamatuuran pinaagi sa ilahang pagkadili matarong. Higala og mga igsoon kung atong tan-awon ug isilsil ta sa tagsa-tagsa ta kalipatakan ug kasing-kasing nga usahay himuon tang tikit ang dili pagkinabuhi nga matarong kay nga naman ang atong gihimong tikit mingon kita total ang Dios gugma man. Yes, gugma lagi ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ikaw makaangkon sa gugma. Og sa diya nga makaangkon ikaw sa gugma higala og maigsoon, gusto sab sa Ginoo nga magkinabuhi ka nga matarong sa tubangan sa Dios. Kay gimatarong ka na sa Dios. Karon sa lang tao matarongon sa Dios, ingon sa Roma, matarongon ang tao pinaagi sa pagtuo. Unsa may tuhuan nga si Kristo nagdupad dito sa cross. Namatay og nabanaw kay gipaagas niya ang dugo para paghinlo sa atong mga sala. Og mao na higala ko og mga igsoon nga sa diha nga mituuta ato kining saligan kay atong nakita ang pagmahal sa Dios. Wala ka tiyaw-tiyawi. Ug matud pas kanta, si Kristo na samaran sa atong kadautan tungod sa iyang gugma nga hilabihan. Mao kana higala kumigsoon. Ug matud pa higala kumigsoon sa Limbag sa Albaleon, Ginny Jr. Email pason, salamat ug magkalipay, magkadasig. Higala og mga igsoon, sa diya nga pamalandungan ta nga atong pag-ampo, nga dili ta mausab ang atong mga hunahuna, nga dili nato himong tikit ang gugma sa Dios nga magpakasalata, dili nato himong tikit ang gugma sa Dios nga diin kita magkinabuhi nga dili matarong. Kay mingon kita, kaya Dios gugma bitaw, yes, gugma lagi ang Ginoo. Pero ayaw himo ang tikit nga ikaw dili magkinabuhi nga tarong sa tubangan sa Dios. Kay klaro og tataw kayo nga gisulti sa Roma. Kapitulo 1 bersikulo 18. Ngayon sa pulong sa Dios, the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Mao ganay galang kumigsoon. Kay gikan sa langit gipadayag ang kapungot sa Dios batok sa tanan pagkadili Diosnon, pagkadili matarong og sa mga tao nga nagbabag sa kamatuuran pinaagi sa dili pagkinabuhi nga matarong sa tubangan sa Dios. Mao kana higala og mga igsoon. Busa atong pamalandungan karon the wrath of God. Og sa intro atong gitan-aw ang Habakuk nga nagingon,
In wrath, remember mercy. Nga nagingon ang Dios, ang pulong sa Dios gigamit si propeta Habakuk nga sa imong kasuko ginudumdumi ang imong kaluoy. Muna ingon niya, nasayod ako ug nabati ko ang balita may tungod kanimo ug ako nahadlok. O gingon pa, buhia Ginoo ang mga buhat mo sa taliwala sa katuigan. O taliwala sa katuigan, ipahibalo kini. Sa kaligut-gut, dumdumi ang kaluoy. Sumuna itong pamalandungan karon ni Gala Kumigson. O dumdumi ikaw nga nahimong anak sa Dios. Kung tinuod kang anak sa Dios, kay mituo ka, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Nga iyang gipaula, ang iyang dugo. Aron ikaw mahinluan kung ikaw mutuon inig mo salig niini. Og buot nimong enjoy, imong dawaton ang gugma sa Dios. Aron himuon ka niyang anak. Nga sa diya nga nahimo na kang anak, makaingon ka. God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm now a new creation, the devil's no relation. I'm in the blessed family of God. Sakop na ka sa pamilya sa Dios. Wala na labot si Satanas sa kinabuhi. Busa ang dili pagkamatarong, pagdili pagkinabuhi sa pagkamatarong, iya kina sa kinayahan ni Satanas. Busa na naman ka sa kinabuhi, nga iya na sa Ginoo gimatarong ka pinagis pagtuo. Higala Kumigson, pag kinabuhi nga tarong sa tubangan sa Dios. Aron ang kasuko sa Ginoo, ikaw maiway niini. Higala Kumigson, mayong gabi kang sister Noemi Kunyada Pulutan. O gaingon niya, good evening Pastor, watching you now. Amen. Makalipay, makadasig. O gingusap, mayong gabi. Mayong gabi dito sister, uban sa imong family circle o kang Brad Bubong. No, mayong gabi, no? Mayong gabi usap kang Radi Ukab sa Kulsain, sa Biblical Kulsain, kaya ako din kauban sa Bible Club. Inya watching from Sugtamor. Ikaw gyud pare, Agila. Sa kayang Kulsain nga Brother Agila. Kanindot kay siyang Kulsain. Siyo niya, diri sa Awas, watching from Sugbungkugon, Taguluan, Misamis Oriental. Girambol ito niyang Misamis Oriental ug Sugbungkugon. Taguluan, Sutamor. So, salamat pare Agila. Magkalipay, magkadasig. Salamat usab Sister Noemi Kunyada Pulutan, magkalipay, magkadasig. O ingumsab, salamat kang Ginny Salvalion, Limbag Salvalion Jr. O ingumsab, Ma'am Ilin Limbag. O ingumsab, Gisa. Aday, may gabi kang Sister Gisa Dante. Sister Gisa, nakoy gipamaray kang Pastor Dante. Pastor Pruden Dante, palihog inyong mga litrato diha uban sa pamilya kay tanan mo naminaw sa radio program na to. Og sa mga Kristohanon diha, palihog ibutang sa ako kining account Sister Gisa. Ikaw ang anak ni Pastor Gisa, Pastor Pruden Dante. Nya hinay man ang signal diri Pastor. Sige lang, at least nakadungog ka. Sige lang kay ako ra i-forward diha sa imuhang account karon kay nakita ko naman ang imuhang gitawag siya og Sister Gisa ang imuhang singalan ani imuhang so imuhang account, no? Wala na din na mayroon. Okay, so mayong gabi kang Pastor Jasser Dungay. Mayong gabi dia, Pastor, asa galina Banisilan. Amen. Makalipay, makadasig Pastor. Salamat, dalay gyud ginang Ginoo niya na. Mayong gabi Pastor, uban kang ma'am, uban sa imong family circle, no? Dire pod sa Pikas, mayong gabi sa Kang Ann Imano. Good evening Pastor Ginny.
Miss Orijo. Okay? Thank you very much. Makalipay, makadasig. Okay ngumusap, tanaw na to ni unsaon ni pagliso be. Maubos ba ni siya? Okay, nara. Ade mo din naguna, no? Okay, mayong gabi usab kang G Risa Salan Muneral. Okay, nindot kayo na daghang pray, no? Kang may gabi usab kang Jean Kapile. May gabi igsoon, salamat sa mga heart. May gabi usab kang Sara, Ma'am Sara Doktora Gramada. Yang may gabi. May gabi Miss Orijo. Amen, makalipay, magadasig. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ginang Ginoo igala og may suon, no? So salamat gyud ang Ginoo gyud padayon magpanalangin. O gamang inyong kinabuhi makalipay, makadasig. Higala og mga igsoon. Salamat as Ginoo, dalay gyud ang Ginoo niini nga ka gabhion nga din atong ipamalandungan ang kapungot sa Dios. Humuna nga sa ato nga pagahisgot sa pulong sa Dios niini nga kagabhion, hinaot ma-break nato ang atong hunahuna nga usahay ang pagkamaayo sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo, atong gamitong ticket nga diin kita magbuhat sa dili pagkamatarong. Apan giingon sa pulong sa Dios sa Roma kapitulo 1 versikulo 18 nga ang kapungot sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Diosnon o pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamatuuran pinaagi sa dili pagkamatarong. Nga bisan luyo higala kamingson nga din nagkinabuhi ka nga dili matarong sa tubangan sa Dios, bisag wala nimo siya babagi ang mga nagwali, pero kay nagkinabuhi ka nga dili matarong sa tubangan sa Dios, tabla ra gibabagan mo ang kamatuuran higala og maingson nga ang kapungot sa Dios nga gikan sa langit gipadayag kini ngadto sa mga tao nga dili matinuon, ngadto sa mga tao nga dili magkinabuhi nga Dios non, og dili magkinabuhi nga matarong sa tubangan sa Dios. Pero higala migson usa ka tao sa Dios, propita. Kaya tao sa Dios, propita, apostoles, evangelists, teachers, elders, pastor. Mo na mga tao sa Dios nga dunay gipang bantayan nga mga katawan sa Dios, ug sila ang mga mensahero. Ug mauni nga kini si Habakkuk, grabe ang iyang pag-amping ngadto sa mga tao nga iya sa Dios nga din gipiyal sa Ginoo sa iya. Ingon ni Ma'am Marie Taburada, amen, pastora Taburada, ingon niya, amen. Salamat. Pastora, magkalipay, magkadasig. Ugma murag sa inyo ha ba? Diyan atong tigom sa tima, pastor. Sigala og migson, padayon kita. Higala og mga igsoon. Kay mo nang kadaduhang Lunes man, no? Sigala og migson, padayon kita. Nga din, busa, nakita kini ni Habakkuk. Og ingon siya, O Hiuba, nabati ko ang balita mahitungod kanimo. O Hiuba, nahadlok. O ako nahadlok. O Hiuba, buhia ang imong buhat taliwala sa katuigan. Og taliwala sa katuigan ipahibalo kini. Og last nagingon siya, sa kapungot dumdumi ang kaluoy. Nasayod ang Dios sigala kumigsoon nga diin nasayod siya nga dili basta-basta ang Dios mapungot. Nga bisag iyang katawhan kun masayop iya ginang pitulon. Nga matud pa higala kumigsoon kun atong tan-awon ang katawan sa Dios, iya kining gikuha gikan sa Ehipto. Unya dunay panahon mo ni higala kumigsoon ha, tanawa gali. Dunay panahon nga din iya kining gitagaan o kasuguan. Ha? Ug mao nga
si Moses niadto sa lugar nga balaan gani dili angayan ang iyang sandalyas sulod dito busag gihukas ni Moses ang iyang sandalyas og didto nga panahon nakigsulti siya sa Dios. Og ang Dios ni sulat sa papan nga bato sa napulo ka balaod, napulo ka sugo, og samtang ang mga katawhan nga nabilin ni Moses nagkuha naman diay higala og mga igsoon sa gitawag siya og mga singsing, aritis, kwintas nga bulawan og uban pa kay gihimo nila ang larawan higala og mga igsoon. Og didto sila nagsayaw-sayaw sa larawan nga mananap. Og sa pagbalik ni Moses suko kay siya sa nga tanan. Og usa didto sa sugo nga iyang gidala nga dili magsimba sa larawan. Og mao kanang ingon niya, ang dapig sa Dios diri kadako. Og ang magpabilin diha, pabilin din na. Gipapili. Kay the choice is ours. Og tuod man gipahamtang ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao nga nagkinabuhi nga dili Dios nun, og nagkinabuhi og misimba sa dili tinuod nga Dios. Patay silang tanan. Og mao ning ingon ni Habakuk, O Lord, I have heard thy speech, and I was afraid, and was afraid, O Lord, revive thy works in the mid of the years. In the mid of the years, make known and remember mercy. In wrath, remember mercy. Usa ka tawo sa Dios nga diin grabe ang iyang pag-amping sa mga katawhan nga gipiyal sa iya. Nasayod man siya nga kining Dios nga iyang gialagaran nga nagpiyal kaniya ngadto sa mga tao nga sige nagsupak-supak. Og ingon niya, nahadlok ako og mao na nga giignan niya nga Ginoo, kun masuko ka, dumdumi ang imong kaluoy. Wow. In wrath, remember mercy. Higala ko migsoon, sama ka nato nga diin sa kondisyon sa atong mga anak, nga kung ang atong mga anak makasala, higala og mga igsoon. So mayong gabi, higala ko migsoon ka nga Ma'am Lilibet Abunda Himaos, ginuntay na good evening, Pastor, good evening. Ma'am Lilibet, salamat kay naa ka makalipay makadasig tanan nga naa sa Facebook Live. Og bisan man sa naminaw sa Miss Orijo, 87.5 FM sa dial. Mayong gabi kaninyong tanan, og mayong gabi dituod ka nga diha sa Sagay Kamigin, ka nga binata Joy Suriano Huwayan na karon, og sa iyang kapigas kinabuhi Brad Ungker Huwayan, binata mayong gabi kaninyong tanan. Og sa ginikanan ni Brad Ungker nga si Parikatoy, may gabi dia Parikatoy. Uban sab kang Nixon, may gabi. Higala og mga igsoon, no? Sumuna nga taga Sagay Kamigin naminaw karon, may gabi kaninyo, mga igsoon. Tanan nga nabot sa tong signal may gabi. So remember, higala og mga igsoon, nga sa diha nga masuko ka sa imong mga anak, uban ang kaluoy. Nga kung ang imong anak, higala ko migsoon, makasala, bunal nga uban ang kaluoy. Ngano nga mapugos magid ka sa pagbunal, kay aron siya makaamgo nga ang iyang pagkinabuhi dili tarong. Nakasala siya. Og sa sunod ana, dili na mubuhat og sala. Higala og mga igsoon. Muna ibot pasabot nga ako nakahibalo sa mga balita. May tuod kanimo Ginoo. Pero Ginoo, sa diha nga masuko ka, dumdumi ang imong kaluoy. Unang-una higala ko migsoon nga diin sa kondisyon the wrath of God. In the wrath of God, remember His mercy. Una, the condition
and chastisement of the people of God. Ato tong gitan-aw unsa pagkastigo sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Nga gani kadaghan na sila milihis apan ang Ginoo nagapitik kanila. Doon naging something nga mitabo sa itong kinabuhi. Kung kita magpabadlong higala og mga igsoon. Mao kana higala og mga igsoon. Musa ang atong pamaladungan una under sa the wrath of God nga nag-ingon si Propeta Habakuk, in the wrath remember His mercy. Busa, in the wrath of God, remember His mercy. Muna nga sa diya nga magpabadlong ang mga anak sa Dios. Ngayon sa Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 6, padulong sa 8, higala og mga igsoon. Nga din gisulti sa pulong sa Dios ang kondisyon sa iyahang pagkastigo sa mga kanakan niya, sa iyang mga katawhan. Muna ito kitanaw una, the condition and chastisement of the people of God. Ingon na ni, higala kumigsoon, ang Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 6 ug 8, ingon sa pulong sa Dios. Kaya ang Ginoo magapantun kaniya sa iyang mga ginahigugma ug nagalatos sa matag usa ka mga anak nga iyang ginasagok. Muna nga nalagay kanta nga God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm now in your creation, the devil's no relation. I'm in the blessed family of God. Dini sa Miss R Radio Ipipids na-comments din maayong gabi Pastor, gikan kang ug maayong gabi sa diya, Sir Lonex Neri. Sir, maayong gabi. Og ingon mo sa good evening, Pastor, gikan kang Markay Salim Bangon. Sir, maayong gabi, no? Brother, maayong gabi. Dayon sa ubos kay Stephen Birganyo. Ingon niya maayong gabi, Pastor. Sir Stephen, mayong gabi usap. Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Og dinhi sa ato nga gitawag siya og Ipipids sa Gini Gambuta Limbag. Mayong gabi kang Dudong Rolando Ilek. Ingon niya mayong gabi diha, Brad. Okay, Brad, mayong gabi sa diha. Salamat gud kay sa Ginoo naa ka. Makalipay makadasig. Higala og mga igsoon, kung natong matanaw, higala og mga igsoon, dapat nga dili masakitan kung kita anak gyud sa Dios. Nga kung kita dili magkinabuhi nga iya sa Ginoo, ana gyud ang mga pagpanton. Muna nga kita atong una tungod kay kita nakasunod sa sala nga gikan kangadan og iba, ug ang amahan sa sala mauman ang yawa. Ingon sa Juan Kapitulo 8, versikulo 44, kamo sakop sa inyong amahan nga maong yawa. Nga naman nga sakit kay sa tanan. Sakit higala kumigsoon tungod kay sanglit nakasalaman ang tanan ug nakabsan si maya sa Dios. Roma 3:23. Uni ang amahan sa sala mao man ang yawa, mawala lang kini higala kumigsoon kung imong tuhuan sa ligan ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Kay mao kini ang kamatuoran nga siya nagluwas ka nato. Higala kumigsoon. Og sa diya nga mituo kanini, midawat kanini kay imo ning gituhan ug gisaligan nga mao ni makaluwas kanimo. Ikaw higala kumigsoon gihimong anak sa Dios. Og tungod kay gihimo ka ng anak sa Dios, giadapt ka sa Dios bilang anak. Muna ingon sa kanta, I'm adopted by the Lord. I'm abiding in His word. I was a child of Satan, but I'm new creation. I'm adopted by the Lord.
Once again, mayong gabi kanimo Sister Maris diha sa dili sa ato sa nasod sa Pilipinas ug mayong hapon diha sa nasod sa Kuwait, no? Alas 2 sa hapon dito, alas 2:46. Salamat Sister Maris ug dalay gyud ang Ginoo. So once again, kay greetings na kay kanako gaganina. Once again, good evening Sister Maris para diri sa atong nasod sa Pilipinas. O mayong gabi usab kang sister, akang brother Gideon. Kasi Gideon Kabisay Ramos. So brother in Christ, may gabi. Ginatawaan na sa ta. Siring tas pulo sa Ginoo, kinatawaan na dayon bitay niya. Shout out pastor, dalaygo na Dios sa imong kinabuhi. Amen. Sugad bidag glory, salamat. Ug akong gi-shout out si Brother Gideon Ramos. Uban sa iyang kapikas kinabuhi og ingong usab sa ilang bunga sa pagminahalay. Sa tanan nga naa sa family circle ni Brother Gideon Ramos, may gabi kaninyo mga brother in Christ. Og may gabi na nas Brad Phillips, may gabi Brad Tata sa Ansonados family, tanan nga mga Ansonado. Mayong gabi kanyong tanan, ingon niya, good evening pastor, makalipay makadasig Brad Tata. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon, padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nga matud pa the wrath of God. Ngayon ni propeta Habakuk tungod kay nakahibalo siya kinsa ang Dios ug sa diha nga masuko gayud siya. Og munang ingon niya, in wrath remember mercy. Kaingon po sa Roma kapitulo 1 versikulo higala kumigson 18 nga nag-ingon, higala kumigson, kay gikan sa langit gipadayag ang kasuko sa Dios batok sa tanang tao, sa tanan pagkadili Dios nun og sa pagkadili matarong sa mga tao nga mibabag sa kamatuuran pinaagi sa dili pagka matarong. Supusa igala og mga igsoon, ang Dios kung masukusab siya, labi na kung ikaw iyang anak, naa ang gitawag sa kaluoy. Nga sama lagi sa atong anak kung makasala ang atong anak, ato nang pantunon uban sa kaluoy aron makaibalo siya unsa ang atong pagmahal kaniya. Muna ingon sa Hebreano natong basahon igala kumigson nga atong gitan-aw the condition and chastisement of the people of God. Nga ningon dinhi ang condition ba sa paglatos sa Ginoo sa katawhan sa Dios. Nga matod pa sa Hebreano kapitulo 12 versikulo 6 padulong sa 8, kay ang Ginoo nagpantun kaniya nga iyang mga hinigugma ug naglatos sa matag usa ka mga anak nga iyang sinagop. Muna akong gikantagan nila nga, I'm adopted by the Lord, I'm abided in His Word. O sa diya nga, sa chorus, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm now in your creation, the devil's no relation, I'm in the blessed family of God. Naanata sa pamilya sa Dios ug wala nay labot si Satanas sa atong kinabuhi. I'm in, naana sa sulod sa pamilya sa Dios. Og muna nga kung sa ang Ginoo magpanton usab, anaa ang gugma, anaa ang kaluoy, the condition and chastisement of the people of God. Nga matud pa balikon nako kay ang Ginoo nagpanton kaniya nga iyang mga hinigugma ug naglatos sa matag usa ka mga anakan nga iyang sinagop siti alang sa pagpanton kaninyo nga gipaantos kamo karon. Ang Dios nagatagad kaninyo ingon nga mga anak nga pinalangga. Kay si bisan kinsa ba ang anak nga wala pagapantuna sa iyang amahan. Last verse, tiknot nini, kung kamo pasagdan lamang o wala pantuna.
nga kini ang tanan nakaambit nan kamo dili di ay anak kundili pinaangkan lamang. Mao kada igala kuminson. Busa kung ikaw nagpabadlong mingon din ka, yes, wala ko pantunaw, wala na itabo sa akong kinabuhi. Ikaw nga Kristohanon nga dadalag Kristohanon, something wrong ka. Kaya ang anak sa Dios kung magpabadlong latuson gina niya. Busa susiha ang imong kaugalingon. Kung tinuod ba ang imong pagtuo dito sa krus. Pagtuo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa krus, kay giduphan niya ang imong mga sala. Kung imo ning tuhuan sa ligan, ug imo ning dawaton, kay buot nimong i-enjoy, higala og nagsuon sultihan ko ikaw. Gipala sa Dios ang imong mga kasalanan. Mayong gabi kang brother Ato nga sa ato pa. No, salamat brother Ato. Kauban sa club, Brothers Club Incorporated. May gabi ni mo dia brother Ato, ingon niya may gabi pastor. Kanaan. Kung kaya nga kung kusahin dito Kanaan ang iyang kusahin Ato. Watching from Carmen CDO. Amen. Makalipay, makadasig. Salamat brother Ato. May gabi dia uban kang Sister Ila. Sa biblical kusahin gyapon nga ila, no? So mayong gabi kaniyong tanan. Mayong gabi usab ka nga Pastor Nel Disina. Ingon niya mayong gabi pastor. Salamat makalipay makadasig. Ingon pa ni Brad Ato ingon niya. Amen. Ka nga mayong gabi usab ka nga Brad Zipri Linuhon Sidinyo. Mayong gabi. Ingon niya amen pastor. Mayong gabi pastor. Amen, makalipay, makadasig. Igala kumigsaon, padayon ta. Kung ikaw, ingon ana, nga malipay kung dili pantunon, bisag nagbuhat kag dili maayo, walay na itabo sa imong buot pasabot, something wrong og susiha ang imuhang kaugalingon. Kay basin ang imong pagtuo, diha ra sa unahuna, og dili, og sa imong baba, di na katanggap-tanggap sa Dios. Pero ang pagtuo, sulod sa kasing-kasing, nga maong nga migawas niabot sa mo nang una og migawas imong baba nga mo nang nagsugid ka nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nga sa 10 nga kun magasugid ikaw pinagi sa imong baba og magatuo sa kasing-kasing nga si Kristo sa Ginoo og ibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kaya ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kasing-kasing ug mamaluwas siya kay gipahayag man kini. Klaro ang Biblia gasulti nga kun magasugid ikaw pinagi sa imong baba ug magatuo sa kasing-kasing nga si Kristo sa Ginoo ug ibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Jis kaya tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kasing-kasing ug mamaluwas siya kay gipahayag man kini. Miksyo regalak miksoon nga tinud-anay itong ang imong pagtuo, pagsalig, sulod sa kasing-kasing nga si Kristo lamang ang magkaluwas ug walay lain. Ug mo nang niabot sa imong una, ug mo nang nigawa sa imong baba nga imong gisugid imong pagtuo. Kay nga naman tinud-anay imong pagtuo. Kay kung tinud-anay imong pagtuo sa diha nga makasala ka, aduna gi something nga mitabo kanimo kay pitkan ka sa amahan nga nagpangga kanimo nga mao ang amahan nga langitnon. Amen ba mga brad? No, salamat Sister Maris sa mga star, makalipay, makadasig. No? Dalay yun ang Ginoo ni ana. Salamat yun kayo. Ug mo na igala kumikson. The condition and chastisement of the people of God. So kung nga ka sa Dios, pantunon di ka. Nga naman, kay palangga ka niya. Aron masayod ka. Unsay maayo. Igala kumikson. Sunod, igala kumikson. Dili lang kay the condition and the chastisement of the people of God. Ikaduha, the compliant and cry of the prophet of God. Kung imong tan-aon kini higala kumigsoon, ang pagigsulti ni propeta Habakuk nga iyang gireklamo og siya mihila ang propeta sa Dios, the crying of propeta Habakuk, ngayon niya,
Ako Ginoo. O Lord, I have heard thy speech and was afraid, O Lord. Revive thy works in the mid of the years. In the mid of the years, make known. In the wrath, remember mercy. Nining panahona sa pasid sa balang kasulatan, ang tao sa Dios ang magwawali sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan sa Dios. Nagpakiluoy sa Ginoo. Nga sa diha nga nasayod siya nga Dios masukog yun, pero ingon niya, higala kumigson, nahadlok ako. Pero Ginoo uban sa paghilak, nga nag-ingon siya, nga kung masukog ka Ginoo, dumdumi usab ang imong kaluoy. Pagkanindot baso sa katao sa Dios, tao nga din, gipanalipdan niya ang katawhan nga gipiyal sa Dios kaniya. Kay siya man ang magsusulti sa pulong sa Dios, ngadto sa katawhan sa Dios, ug siya usab nakigsulti sa Dios, ngingon niya, sa diha nga masukog ka Ginoo, dumdumi ang imong kaluoy. In wrath, remember mercy. Wow. Higala kumigson kung naugaling adunay usa ka tawo nga nagbantay kanimo, kay siya usa ka alagad sa Ginoo. Unya kung makasala ka, mopyud-hapyud lang, wala na nagmahal sa imuha. Sama sa anak nga kung ang anak nagkasala, unya ang amahan, mingon ang amahan, okay lang. Wala na nagmahal nga klase nga amahan. Kay matod pa ang anak kong pinalangga, akong ginalatos. Ang Ginoo ang nag-ingon niya na, kung wala ka latusa, dili day ka anak, kung dili pinaangkan ka lang. Sakit, di ba? Pero kini, sige tawag siya ga propita Habakuk, niingon, nga Ginoo na sayod ko, unsa ka masukok. Busa na hadlok ako. Ipadaya Ginoo ang imong mga buhat sa tanan katuigan o sa tunga-tunga sa tuig. In the mid of years, ipahibalo. Og sa masukok ka Ginoo, dumdumi ang imong kaluoy. Uban sa paghilak. Busa ang ikaduha, dili lang kang primero, in the wrath of God, remember His mercy. Number one, the condition and chastisement of the people of God. Ikaduha is the compliant. The compliant. Ang reklamo ba? And cry, ang paghilak sa propita sa Diyos. And cry of the prophet of God. Muna igala kumigsoon. Ingunana ang tao sa Diyos nga nagmahal sa katawhan sa Diyos. Ingunana ang alagad sa Diyos nga nagmahal sa alagad sa Diyos. Muwali gayud sa pulong sa Diyos nga dili mahadlok. Higala kumigsoon, tungod kay mauna ang pagsulti sa kamatuuran. Nga ang kamatuuran ingon sa uban pasen sa balang kasulatan, maghatag ka natog kagawasan. Higala og mangigsoon. Busa kung adunay amahan nga dili mo pantun sa iyang anak. Aron ang iyang anak magkinabuhi nga tarong sa tubangan sa Dios. Kana nga amahan wala magmahal sa iyang anak. Busa igala kumigsoon, the condition and chastisement of the people of God in the compliant and cry of the prophet of God. Ikatulo, kadita maglangan. Ikatulo igala kumigsoon, the clarification and confirmation of the plan of God. Ikatulo, salamat sa nang lupad ng mga heart ug light, makalipay, makadasig. Salamat sa mga star. Dalay yun kitang Ginoo niya na. Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. No? So Ma'am Ellen, Sister Marie, salamat gyud sa mga star o ganang lupad ng mga heart ug light. Busa igala migson, the clarification, ang pagklaro ba? O ang confirmation, pag-confirm sa plano sa Diyos.
Ngayon sa Ginoo, ingon sa pulong sa Dios. Psalms chapter 51 verse 1 up to 2. Maluoy ka kanako. Muning reklamo. No? Clarification and confirmation and the plan of God. Ingon niya, maluoy ka kanako o Dios. Sumala sa imong gugmag kalulot. May gugmaong kalulot. Sumala sa kadaghanon sa imong mga kalumo. Sa imong mga malumong kaluoy. Palaa ang akong mga kalapasan. Munang ihang clarification para sa Ginoong confirmation. Number 2, hugasan mo ang ako pag-ayo gikan sa akong mga kasalanan ug hinluan mo ako gikan sa akong mga sala. Nga naman na. Higala kamigsoon si Propeta Habakuk, si Salmista, nasayod usab siya kung unsa masuko ang Dios. Busa sige siya gingon, maluoy ka kanako o Dios. Sumala sa imong may gugmaong kalulot. Sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy. Palaa ang akong mga kalapasan. Sa verse 2, take note, Psalms chapter 51 verse 1 up to 2, alang sa take note. Sa verse 2 nagingon, Hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong mga kasalanan o hinluan mo ako gikan sa akong mga sala. Nga naman, tungod kay ang Dios magpadayag sa iyang kapungot gikan sa langit para sa dili matarong og busa usa ka salmista nga nakasala sa tubangan sa Dios, nagpakiluoy sa Dios, nagingon, maluoy ka kanako o Dios. Sumala sa imong mahigugmaong kalulot, sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy, palaa ang akong mga sala. Palaa ang akong igala kumigsoon mga kalapasan. Verse 2, hugasan mo pag-ayo mo ako pag-ayo sa akong mga kasalanan ug hinluan mo ako. Nga naman, para nga dili siya makatagamtam sa kapungot sa Dios. Kaya dili pag kinabuhi sa iya sa Dios, pag kinabuhi nga dili Diyos nun, mo nang malapason. Pag kinabuhi nga dili matarong, mo nang malapason. Ipadayag sa Dios ang iyang kapungot nga gikan sa langit, higala og migsoon, sumala sa pulong sa Dios. Nga atong ginabasa sa atong text, Romans chapter 1 verse 18. Nga nagingon, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Kay gikan sa langit, gipadayag ang kapungot sa Dios, batok sa tanang tao, sa tanang pagkadili Diyos nun, o pagkadili matarong sa mga tao nga babag sa kamatuuran, pinaagi sa pagkinabuhi nga matarong. Higala kumigsoon, mauna nga ang gitawag sa clarification ni Salmista. Ingon niya, maluoy ka kanako o Dios. Sumala sa imong may gugmaong kalulot. Sumala sa kadaghanon sa imuhang malumong kaluoy. Palaang akong magkalapasan. Hugasan mo pag-ayo ako gikan sa akong mga kasalanan ug hinluan mo ako gikan sa akong mga sala. Mao nang clarification and confirmation sa salmista nga nakasala sa tubangan sa Dios. Kay dili basta-basta ang Dios masuko, higala og mga igsoon. Kay ingon pa ni Propeta Habakuk na kahibalo ako sa mga balita. Uhiw ba nabati ko? Dili nagahibalo ko nila nabati ko ang balita may tungod kanimo. Og ako nahadlok.
O Yuba, buhia ang imong buhat, taliwala sa katuigan, ipahibalo kini. O gingon niya, sa diha sa kapungot, dumdumi ang kaluoy. Habakuk chapter 3 verse 2. Mao ka na, higala og mga igsoon. Busa ang salmista, iyang giklaro o gikonfirm niya na sa kay nakasala siya, magpahugas siya pag-ayog magpahidlo. Kaya dili siya buot makatagamtam sa kasuko sa Dios. Og mauna nga atong gipahisgutan, the wrath of God. Higala og mga igsoon. In the wrath of God, remember, in the wrath of God, remember His mercy. Una natin pamalandungan, igamay na lang ang oras. Dala na conclusion, the condition and chastisement of the people of God. Kaya kung dili ka latuson, dili ka anak. Higala og mga igsoon. Og dire higala og mga igsoon, kaya ang anak nga pinalangga, ingon sa Hebrehanon, akong ginalatos. Og atong gitanaw, higala og mga igsoon, ang ikaduha, dili lang kay the condition and chastisement of the people of God, sunod, the compliant and cry of the prophet of God. Hilak siya para pagpanalipod sa katawhan nga gipiyal sa iya. Kay gahi kay ulo ang gipiyal sa iya. Pero Ginoo, kung masuko ka, dumdumi ang imong kaluoy. O higala kumigson, the clarification and confirmation of the plan of God. Higala kumigson, mao ni nga nagpakiluoy. Nga kung mahimo Ginoo, hinlui ang akong mga kalapasan. Usa ka tawo nga niangkon sa iyang pagkamakasasala. Kay diha sa iyang pagkamakasasala, nagtuog yun siya nga ang kapungot sa Dios iyag yung matagamtaman. Pero ingon niya, maluoy ka kanako o Dios, sumala sa imuhang may gugmaong kalulot. Sumala sa kadaghanon sa imuhang malumong kaluoy, palaa ang akong mga kalapasan. Hugasan mo ako pag-ayo, gikan sa akong mga kasalanan, ug hinluan mo ako, gikan sa akong mga sala. That is confirmation and clarification sa plano sa Dios. Higala kumigson ninaot, mabreak ang atong unang-una. Nga okay ra ning dita magkinabuhi nga tarong sa tubangan sa Dios, kaya Dios gugma. Sayop na, higala og mga igsoon. Sayop na. Mayang gabi kang biha Idul Sura Nelson, ingon niya mayang gabi pastor. Pa-shout out ko. Pa-shout out kay Mijane Idul Sura. So Sister Mijane o Mami Jane, gipa shout out ka, Mami Jane Idul Sura. Shout out ka ni Sir Biha Idul Sura Nelson. Og salamat sa Dios og ingon ni Biha Idul Sura Nelson, amen, dalaygon ang Dios. Salamat kay Sir og makalipay makadasig. Og mayo nga gabi usab kang Pastor Nelson Himina. Pastor, may gabi. Ingon niya, praise the Lord. Amen. Makalipay, makadasig. Salamat, Pastor. Ang usa sa membro sa tima, ang maabtik nga magpahibalo. Natay, ugma, Pastor ba? Dito ila, Pastor Marina. Pastora Marina. Natay tigom ugma. Ikaduha namang Lunes ugma, no? Salamat, Pastor. Himina, dalay yun ang Ginoo. Higala og maigsoon, hinaot nagakuha tag pagtulunan. Nagingon ko na, hinaot nga mausap ang atong unang-una.
Nga himo na lang natong ticket nga ang Dios gugma bitaw, pwede ra mata mubuhat ani. No. Ingon sa pulong sa Dios. Konklusyon na ta. Gipadayag ang kapungot sa Dios gikan sa langit. Aron sa hatag sa kapungot sa mga taong dili Dios non. Dili nagkinabuhi nga tarong. Busa atong gisgutan ang kapungot sa Dios. Sinaot na break na. Ayaw naghimo ang ticket. Ang Diyos gugma bitaw, pusa pwede ra magkasala, no. Pwede ra magpakasala, no, dili. Kaya ang kapungot sa Dios, iya ginay patagamtam kanimo kanako nga magpakasala. Basta mapungot ang Ginoo, mapungot gyud siya, pusa nahadlok si propeta Habakuk og nag-ingon siya nga sa diyang masuko ka Ginoo. Dumdumi ang imong kaluoy. Kung ato pang butangan og drama, kung masuko bitaw ka Ginoo, dumdumin tao ng imong kaluoy. Para usab na sa katawan sa Ginoo. Kay siya man ang magsusulti sa pulong sa Ginoo ngadto sa katawan sa Dios. Kay usab man siya ka propeta. Ug salamat sa Dios. Busa, higala kumigson, the wrath of God. Higala kumigson atong natanaw kung ang tao magpabadlong nga anak sa Dios. The condition of chastisement of the people of God, the sons of God, amen. And higala kumingson, the compliant and crying of the prophet of God. Ikaduha ay katulo is the clarification and confirmation of the plan of God. Kaya plano sa Ginoo basta makasala, iya ginapantunon. Busa nangayog pasaylo kining salmista nga kaluyi ako. Hugasi ako sa akong mga sala. Higala kumingson, ayaw na paglangan kung naka nga sitwasyon ningon nana. Aron dili ka pitkan sa Dios. Di ba? Kinsa may pitkan sa Ginoo? Kinsa may pitkan sa usa ka taong nakasala sa iyang amahan? Nga nangayon na siya dali pasaylo. Wala, we. Wala. Pero ay na pod pagpakasala. Kaya ang pagpangayog pasaylo, gitawag na siya repentance. The word repentance is torn away from sin. Dili na mo balik sa pagpakasala. Mauna ang tao sa Dios. Salamat sa Dios ug ang Ginoo magpanalangin ug mayong gabi may gabi. Salamat sa nagapaminaw sa Facebook Live sa Ginny Gambuta Limbag og ingusab sa Miss Orijo mga kamisar. Salamat. Dalay gyud Ginoo sa inyong pag-antos ug paminaw og tanan nga nagapaminaw sa Radio FM sa Miss Or 87.5 FM. Mga kamisor, mayong gabi kanyang tanan. Kini si Pastor Ginny Limbag nakig-uban kanyang tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko maayong gabi. Ingon pa ni Sister Mares, thank you. Pastor Limbag, you are welcome Sister Mares ug sugad with the glory makalipay makadasig. O gamay gabi daytod ka Pastor Bin Gabitano. Salamat po sa Ben. Kini si Pastor Ginny Limbag mingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.